kami ning adlawan sa among pagdayon ug hinaot pa nga kaninyo dili makatugaw. Pasko karon panahon sa kalibutan, kay nataon na ang manunubo sa kalibutan. Sa alas 12 ang takna, may nataon sa kasungan. Gitag na og ginatuhuan, manunubos sa kalibutan. Kami ning adlawan sa among pagdayon ug hinaota nga kaninyo dili makatugaw. Pasko karon panahon sa kalipay, kay nataon na ang manunubo sa kalibutan. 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 Naigun ko. Kung nagana mo hatag. Mag-aambahan ta ng Pasko sa kalipay, ang kagulanan ta ato nang isalikway, o dawyog ning awit sa malipayong dughan. Isinggit ka ang kalipay, hudya ka kay Pasko karon sa pagmayang. Untang mga kayugot, ikalimtan ta ang mga pagdumot. Ang pagpasaylo maoy ang buhaton ta ning adlaw sa manunubos. Mag-aambahan ta ning Pasko sa kalipay, ang kagulanan ta ato nang isalikway, og duyog ning awit sa malipayong dughan. Isinggit ka ang kalipay, hudya ka kay Pasko karon sa pagmayang. Wag unta ang mga kayugot, ikalimtan ta ang mga pagdumot. Ang pagpasaylo maoy angay buhaton ta kay Pasko karon sa manunubo.